Gibana-bana kini nga mga 600 BC ug ang mga pamilyang mibiya sa Jerusalem nakasinati og kagul-anan ug kalisod samtang sila nagbiyahe sa gisaad nga yuta. Makahagit nga buluhaton gikan sa Dios ang pagbuhat og barko pagsulay sa pagtuo sa pamilya. Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Ako mohimo sa inyong pagkaon nga matamis, aron kamo dili magluto niini. Ako usab mao ang inyong kahayag diha sa kamingawan. Ug ako muandam og agianan alang kaninyo, kung kamo mohupot sa akong mga sugod. Busa tungod kay mohupot sa akong mga sugod. Kamo pagatultulan, ngadto sa gisaad nga yuta. Ug kamo mahibalo nga pinaagi kanako, kamo pagkatultulan. Matahong kaayo ug tambo. Abunda nga yuta. Nephi, bangon. Lakaw sa bungtod.
Unsay imong gusto, Ginoo? Ikaw maghimo og usa ka barko. Subay sa paagi diin ako mo pakita kanimo, nga ako mo dala sa imong katawhan, tabok niini nga katubigan. Asa ako paingon nga ako makakita og uro nga tunawon, nga ako makabuhat og mga himan sa paghimo og barko, subay sa paagi diin ikaw mopakita kanako. Nifay! Nagunsa ka? Naghimo og mga himan. Para sa unsa? Gisugo ko sa Ginoo sa panan-awon ug mipakita unsaon sa pagtukod og barko aron madala ang atong katawhan tabok sa katubigan. Nifay, binuang ka na. Kung magtinabangay, mahimo kitang Dili ka instrumento. makakuhag tabang gikanamo. Dinhi nakitaan namo ang yutang saad, dinhi kita mamuyo. Nasayod kami nga dili ka makahimo og barko. Ikaw sama sa atong amahan, nadala sa binuang nga mga huna-huna sa iyang kasing-kasing. Siyang nagdala ka nato gikan sa Jerusalem. Ug kita naglatagaw sa kamingawan ni ining daghang katuigan. Ug ang atong kababayan naghago. Ug nanganak sa kamingawan ug naganto sa tanang butang gawas sa kamatayon. Maayo pa unta nga sila namatay sa wala pa sila mobiya sa Jerusalem kaysa nagantos ni ining mga Kining kasakit. daghang katuigan din kita nagantos sa kamingawan. Diin nga panahon kita nagpahimulo sa atong kabdangan, ug yuta sa atong kabilin. Ug kita unta malipayon. Ang katawhan sa Jerusalem nag-ungaw sa Ang kalaglagan. katawhan kinsa tua sa Jerusalem, matarong nga katawhan. Naghupot sila sa mga balaod ug mga paghukom sa Ginoo ug sa tanan niya mga sugo sumala sa balaod ni Moises. Kamumutuo ba nga ang atong mga amahan mapahilayo sa kamot sa mga Ehiptohanon? Kung wala pa ang Ginoo magsugo kang Moises nga siya muhawas kanila sa pagkaulipon? Wala kinilabot ni O Ana. kamo nasayod nga si Moises gisugo sa Ginoo pagbuhat sa mahinungdanong buhat. Ug kamo nasayod nga tungod sa iyang pulong ang katubigan sa pulang dagat na bahin ug sila miagi sa ugang nga yuta. Dili ikaw si Moises, ug dili kini ang pulang dagat. Kamo dali nga mubuhat og kadautan. Apan dugay nga mahinumdom sa Ginoo nga inyong Dios. Kamo nakakita og anghel. Ug siya namulong kaninyo. Ug siya nakapamulong nga anha kaninyo. Sa usa ka hinay, hinagawhaw nga tingog. Apan kamo daw walay pagbati, nga kamo dili makabati sa iyang mga pulong. Nganuman nga kamo nagpatiga kaayo sa inyong kasing-kasing. Ang akong kalag nagbangutan sa kaguol tungod kaninyo. Ug ang akong kasing-kasing gisakitan, ako nahadlo kay tingali unya. Kamo isalikway hangtod sa hangtod. Ako puno sa Espiritu sa Dios. Hangtod nga ang akong dugo kanawad-an sa kusog. Sa ngalan sa makagagahom nga Dios, ako mamando kaninyo sa dili paghigap kanako, kay ako puno sa gahom sa Dios, bisan sa pagkaugdaw sa akong unod. Ug bisan kinsa nga modapat sa iyang kamot kanako, siya malaw sama sa laya nga bugang. Ug siya mawalay bili atubangan sa gahom sa Dios, kay ang Dios mohampa kaniya. Ayaw pagpagulbol patok sa atong amahan. Ug ayaw pug niyang inyong pagtabang kanako, kay ang Dios misugo kanako nga ako muhimo og usa ka barko. Kung ang Dios misugo kanako sa paghimo sa tanang butang, ako makahimo niini. Kung ang Ginoo aduna ni anang dako nga gahom, ug nakahimo sa daghang milagro, dili ka siya makatudlo kanako nga ako muhimo og usa ka barko.
Nephi, ipatuyod pag-usab ang imong kamot ngadto sa imong igsuon. Ug ako mopakurog kanila nga sila masayod nga ako ang Ginoo nga ilang Dios. Nasayon kami nga ang Ginoo nagauban kanimo. Ako inyong igsuon, gani inyong manghud. Busa, simbaha ang Ginoo nga inyong Dios, ug tahura ang inyong amahan ug inahan. Ginoo, nagatuo kami kanimo. Among gipangayo nga panalangini kami. Aron, luwas kaming makaabot sa yutang saad. Nephi, maayo kini. Ginoo, giyahay kami ngadto sa gisaad nga yuta